I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Pasagda na nako siya, hangtod nga mabuang siya. Sa ingon, wa na unya ko'y karipal. Ha? Lingawan ako. Nganong na problema man tuod ko nga pwede ra magid siyang pasagdan hangtod mabuang. Dudahan ba gani hinuon siya nga nag-drugs? Sa? Malas lang nimo imok. Wa gid kay dag-anan nako bisan unsaon. Kay kun mabuang ka na, mulingi pa ka si Bea nimo? Ha! Oh, muram gud kag nakakitag abat ma. Ni pauli man lagi kadayon. Nakakita na kag solusyon? O ma, Ay, salamat! Salamat in town. O, unsa man, hain man. Unsaon man paggamit? Hain, oy! Ipagawas dayon! ma. Wa koy da, wa. Ha? Wa ko kasabot nimo. Di na ko maghago pag pangitag sulbad sa problema ni imok ma, uy. Pasagdan ra nato na siya. Oh, unsay pasagdan ko in town? Nayabag ka? Kahasol rag pasagdan siya, ah? Dili na ta makabalik sa tong pangwarta dong. Ganong di man. Wa naman gani noon tay karibal. Oh, Paminaw ma, pasabton ti ka. Kasabot na ka ma. oh, Nya, di ba okay? murag okay unta. Oh, nganong mura man? Nganong unta man? Sigurado man gid nga magsamok-samok siya. Unsaon na lang kung mga butang imo mga pasyenteng mga dato. Maawawan ta tungod niya. Ako mo sana siyang briefingon daan ma. Dang ulo-ulo ba? Maminaw man na nako kay in love ko na siya nako. Plus, pahikapon panagsa. Sulbad na. Hoy! Hoy, kabastos biya ni mo. Kaluod biya ni mo paeng. Pahikapon sa kamot, bastos. Luod. Aw. Ay, kamot di ay. Someday na si muna-una ma. Ang ikay bastos ko muna-una ma. Paghilom diha. Ma, mingaw malagi nga to silingan. Way gawas-gawas sa imo? Pila ka adlaw na sad bitaw kung wa makakita niya. Si Buboy makakita ko kanang sayo nga mulakaw para syudad o kana pong ipauli igabi eh. Pero si Imok, wa na gyud ko kita. Si Bea. Wa sa ko makabantay. Wa sa to sila nagkuyog mo no? Ambot lang. Wa sa ko mahibawaan na oy. Kumusta na? Okay naman. Pero usahay lang makahuna-huna paghapon ko niya. Sige lang. Di masad na murag magic nga mawa lang dayon. Basta kay padayon lagit sa pag-ampo. Og i-follow lang yun ang instructions sa mga brothers ug sisters. Mabitaw na nga akong gibuhat. Ug salamat kayo ha. Salamat sa pag-introduce ni mo na ako ining dapita. At least, maduol ko sa Ginoo. Manghinaot lang ko nga maulian lagi ko totally. Giapil sad ka tika sa akong pag-ampo no. Di man unta kaayo ko relihiyosa. Pero tungod sa nahitabo nimo, ahat uy. Palaban ni Lord uy. Salamat kay ka ha, Bia. Ingon anak ka importante na ako.
Nahibaw ko. Anugon lang. Anugon? Anugon lang nga dili ikaw si Paing. Nga. Okay ra siya, Buboy. Ayaw kabalakan niya. Focus lang sa imong pag-eskwela, ha? Base next week, ma-okay na gyud to siya o makapauli na. Oh, sige. Okay. Amping. Bye-bye. Taon sa ni Buboy, eh. Ay, wag gid intahan makatingog. Bea! Ayaw siyang magkuwang. Bea! Nang Sabel, nalagi ka? Ay, mangumpra ko. Ikaw ra? Ako ra. Unsa na may balita ni Ibok? Wala lagi ko makabantay niya. Tuaw na siya gipapuyo ni Buboy sa syudad nang iya lang gilikay kang Paing. Mao ba? Maayo hinoon. Og maayo sa gani kay di patuo man. Ni patuo raman sad nang aware magud si Imok nga under sa spell lang gyud siya ni Paing. Mao nga naningkamot sad siya nga batukan ang iyang kipati. Ay, salamat. Wao niya magsurang-surang samtang manambal og balik si Paing. Nibalik na dai si Paing nang? Kanusa lang? Nagkakita ba siya og solusyon sa kahimtang ni Imok? Nang? Kuan, ni pauli na lang si Paing. Pero nagpadayon pa siya og research para sa solusyon sa problema ni Ibok. Mao ba nang? Oo. Sige na, oy, sige na. Buwag sa ako ni mo ha kay mangumpra na ko. Sige nang. Di pwede maibaw sila sa sitwasyon ni Imok karon. Makurat na lang unya sila nga okay na si Imok inipalik niya. Ay, pagkalipaya baya na ako ron, oy. Hurot-hurot ginag akong baligyang mga sing-sing og bracelet na. Habi ko man og mga pobre ray tuo-tuohon. Otro man sa dailig mga dato. Dili pag yun mo hangyo sa presyo. Ditso pag yung bayad, pagkahayahay. Oy, ngano ka? Mura ka man gud og wa malipay. Wa ka makontento sa imong kita ron? Nalipay man, ma. Pero, kuwang. Gikuwangan lagi kas kita. Kuwang akong kalipay, ma. Ngano gani? Kay wa si Imok. Unsa? Uy, nayabag ka na, ha? Unsa man, nahigog man na sa kang Ibok? Naunay kas imong lumay? Wa, oy! Si Bako lang, ma. O be, ano nag-ingon-ingon man kang kuwang imong kalipay kay wa si Imok? Siyempre, gusto man kong makakita niya nga wa na magkadimao. Oo. Gusto kong makakita niya, ma. Nga halos mawad-an nas maayong pangisip. Mauna. Kanang magsunod-sunod daw unya siya unsay akong isulti. Maunay akong gusto, ma. Kanang kataw-an siya sa mga tao. Gusto kong makakita niya. Nga mura na lang unyag ok-ok nga akong tamakan. Ay, bahala ka diha. Basta kay ako, kontento kay ko sa akong halin karon. Mag-order na sad kong mga singsig og bracelet. Aron na asag ko'y halin. Ay, makapalit. Nagin-unya ko atong cream nga makapawagtang sa konot. Plate niya na mo dong, oh. Dawas na mo. Uy! Tara magigit sa kaupa ni Bia, ma. Imo ka, Okay ra ko. diretso sa inyo. Ayaw na siyang tagda. Oh, Imok! Imok, asa ka? Imok! Long time no see, Imok. Hindi ka. Paing, Na-miss na ko nimo? O... Ano man? Uy,
Uy, ano mo ka? Paing. Mahikap ka na ko? Kalma lang. Paing. Ayaw ka bala ka. Dili ti ka unsaon. Kurusan lang ti ka. Ah, uy, uy. Biya, tara. Paing! Paing! Giunsa ka atong imok, ha? Giunsa ka? Gikurusan ma. Gikurusan? Gikurusan lagi? Oh, Kuanggol mo totohan na? Ano siyang ko gikurusan? O sa iyang pagtuon ako? Paduway? Wag yun ko magtuo nga mao to imong buhaton imok ay. Abi gina kong emosyon sukmagon. Gikurusan man noon sa agtang. Nakuyawan si Paing, uy! Wa ka tingog! Ang tao nga nagbuhat sa sugo sa panway biya. Angay krusan. Yawat na lang malamdagan. Biliban ako nimo imok, uy! Nagkalabang yung taon ka atong problema ha. Giluwas ko sa Ginoo biya. Ang oo, syempre. Pero, di masad kasod ang grasya sa Ginoo kung dili abli ang kasing-kasing sa tao imo. Ang no? Pasagdan gyud ako maulipon kong paing. Ha! So, balik na ka sa pagpanambal? O biya. Og nining higayon na. Mas tagaan ako pasidungog ang Ginoo. Iya lang kong instrumento. Okay, imok! Go, go, go! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!